Nanin niya. Bago pa man ni hapon guys, oh. Bago pa man ni hapon, oh. Dan mereka panimah sosial. Buka na ka. Kagadot lang. Ha? Ah, tagaan dali karon. Ha? Tagaan. Si Pinpin, mukaon sa kapin. Ha? Mukaon sa kapin. Ka na. Oh, luyo. Pagkiluoy taon. Panilap, lagi. Kana kay tagaan mo. Handaan ta mo ha. Pagka on the way of Christ sa tao. Kini inyo ni tanan ha. Gamay naman lang na. Wala ka na ito kanina. Ay lagi ba na? Inyo lagi ni. Sabaw-sabaw ya, Kau alamin yung sudah kalderita. Ya. Kalderita man. Sige dai ay banha. Ha? Tara. Hala, Pin, pagukod na sila. Yey. Tawag na. Asan ka? Dito ra, ayo. Dito ra. Itsus, gabung na. Pagkabuang nagdagan-dagan. Dali, dali. Ato sa ning hugasan ninyong kuan kananan hawa. Ay ka. Ito dali Hawa. Ano na, be? Ari. Sabaw. Ako yung tubig. Nangit-ngit kaya diri guys. Karon na Pin. Diri ka Pin, Diri ka Pin. Ayaw panda, ayaw. Awa, diri. Ayaw. Ako na. Asa nyo na. Ikaw. Hindi na sila magsawa kay naman na. Ikitin kayo. Sila may kayo na. Hindi so much. Nakakaon na sila. Humanawig panihapon. Humanapog panihapon ng mga alaga.